Kaya gusto. Good sana? 1 kilo. Bias wang king crab po. Lato po tayo. Apa na? Tolo. Kauban na pong vlogger. Ginagbay na. Mga seafoods. Eh, dagan mo po ano mo. Sa? Mga talag. Mga kauban lagi nimo. Kuwata man. Bisa man, say? Busy lang sila. Kaya naijahay mo lang kay. Ibig maklayon mo yung mod. Oo. Saan natin? Makita ko. Sige, nasuki. Instant buwang naon. Kinuot ko, bisan pag si. Sige, pila kilo na? Bugtong pag anoon, 400. Kailan ka pa bugtong dahil? Hoy, pare sa mual. Taga Sanoke, taga mo? Silingan? Lapo-lapo. Hmm. Di gusto ka na makuha. Aw. Wala kinilaw na. Gamay na ito, gikuha sa pagnaagi kan. Pista pa ito sa Sanoke, karon pista pa ito maklayon. Dapat smile ka tayo kay bagtang ka sa vlog. Bagtang na ba rin? Hindi na kumutingog. Dapat istoryanin mo ba sa pag-slice na naman? Hindi ka mo ba na doon? Sa isdaan eh. Sir, na kumpiyat. Halwan tasik, sir. Haluan tasik na. Okay lang na. Okay. Sir. Smile. Ay, shout out yun. Shout out. Ilan per kilo ito? Saan ba? Matisan. 280. Smile TV. Smile lang mo pe. Smile shout out sa taga-isdaan sa mga Sige, sige. sa daod ay supermarket. Kasi na, malibre kong sa isda dahil. Catch 'em back. Sir Manny. Shout out. Ikuan na. Sunod. Ay, himbis eh. Saman. Diyan sa may shout out mo. Imong bana dahil bana. Imong bibilang Awi para ba na? Ay, Dinaep. Single. merit. Ikaw ya. Shout out to my one and only. My One and parts. Rosalie. Yeah, Oh my hi. God! Sobra na lang. Simon Carl. Kaya to, te? Limot siya, sir. Yay. Oh, 500 siguro. Banda ko, sir. Sir, bisa na eh. 5. Banda ko, sir. Ano, pagkain na. Ano, degree na, sir. Pila kilo to? 450. 450. Mas lamit, magbumayit eh. Ano lagdan? Bye. Okay. Ano natin? Ano na? Kapin natin. Sa uno. Pagkapindi. Say hi, te. Hi. Ha? Ay, sa vlog. Hi. Hi, dira palit na mo dire. Pasayan o Suki. glucose. Dire. Kapin na, Ari hindi ko sa na pila na. merkado daw. Alright, mayong adlaw sa tanan today is Wednesday, no. So diya ta karon sa Dao Public Market o sa atong suki, no. And the half day ko sa trabaho ron kay nangumpra ta sa mga seafoods para ugma kay kon man ugma pista ugma sa Baclayon, tibok Baclayon. So karon na is bispiras. Ni ako ra usa kay wag busy ang mga kauban ron. So atong mga pinalit ng mga seafoods no to sa Pikas. Eh di madaog ako raw sa magbitbit. Kidagan kay ito. Mga atong motoron. Let's go. So mga kay pista na.
Ay. Suki na ako sa dao. Ikutari. Okay. Alright. Alright. Right, so paulit na karon guys. Manata palit og mga seafoods no. So, mauli na ta kay magandang para ugma. Kaya gabi mga disco ta. See you on my next vlog tomorrow. Bye bye.